Sa atong unang pagbasa, ang hari nga ngadlag Sapan o Safan nagbuhat og mga buhat nga para niya maayo, kay nagsunod man siya sa binuhatan sa ilang mga katigulangan niya. Kay mao may binuhatan sa katigulangan, maayo ni kanabang gitawag natog naandan niya. Sige lang sila buhat ato hangtod nga naa sila'y nakit-an nga basahon nga sinulat tingali tos mga unang mga propeta nga pulong sugo sa Ginoo. Pagbasa na gyud ni Safan, iyang nakita nga murag gibadlong siya og iyang na suta nga ang gibuhat day sa iyang katigulangan sayop. Motong iyang gigisi ang iyang biste isip, pagbasol, paghinulsol nga iyang gitigom ang tanang tao ngadto sa templo o iyang gisultihan nga sayop kayo ta. Ato na ning sundon ang gisulti sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na sakto ang imong tanang gibuhat. Ingna ko no. Kay naarabay uban ato yung i-insist kay maoy na andan, kay maoni ang gibuhat sa atong katigulangan, i-insist gina nato. Unya di ito nahimo na daetang mini nga propeta. Kay nga naman ang mini nga propeta mailhan sa iyang binuhatan. Kung ang iyang binuhatan gani wa muhaom sa gustos Ginoo, dili na siya tinuod nga propeta. Mini sama nang musangyaw ka nga kanang utang kolektahon gyud na, kay ang utang dapat bayaran. Unsa man na, sakto na o dili? Daghan man gyud nato, uy kolektahan na oy, og di mo bayad ikiha, total naman tay balaod ana. Unsa man, sakto na dili? Di ba maningog ay? Nga lagi klaro gina ni Kristo sa Old Testament, giingon sa na dito, buhata ngadto sa uban ang imong gusto nga ilang buhaton nganha nimo. Kung wa kay kwarta niya, sigihan kag paningil, malipay ka. Ha? Unya kung wa kay kwarta nya, di jud ka paninglan, malipay ka. O di ayaw paningil. Muna ningon si Kristo, kung pag-abutan ni Kristo kaya namang gihatagan og hingpit nga kahulugan ang balaod, ningon na gid siya, pagpahula mo unya ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Kay kahibaw man si Kristo nga kung magsigita ning paninglanay sa utang, kani manggong dautan nga buhat, musangko sad sa dautan nga sitwasyon. Sama na magsikag paningil sa utang, ang resulta do na gyoy kadaot na mahitabo sa inyong relasyon, di na mo magtagdanay, mag-away, usahay pa gani, magpinatyanay. Nga na. Dili maayo ba ang sangkuan mo na ang buhat gyud mao'y mo determine kung kita tinuod batang tao nga tarong or tao nga dautan. Sama na karong gi-propose nato, mga bright man kay na sila nga to mga lawmakers. Ang ilang gi-propose sa Congress, divorce bill gi-approve sa majority sa atong mga lawmakers. Unsa man na sila, mini o tinuod nga mga propeta. Hinaot unta kitang mga Filipinos makasabot ba? Ang baruganan sa simbahan, hinuon naman sa pipila ka mga pari, pipila ka mga obispo, pipila ka mga madre nga pabor anang divorce. Pero dili kay na sila daghan, mga mini pud na sila. Ang ato yung simbahan, ang baruganan, di gyud maayo ang divorce. Unsa may atong gi-propose o gi-practice og mausa nay ato karong present nga set up sa atong family code, ang declaration of nullity or legal separation. Dili ang pagguba sa marriage, kung dili i-declare nga wa gyoy marriage nga nahitabo,
kay dunay mga impediments. Pasabot, ang ato rang bungkagon nga panagtipon, kanang wa gyoy kasal, way sacramental marriage. Pero naagi sacramental, kay valid siya sacramentally, ato lang ng himuan og legal separation. Haron dili daot ang physical nga aspect. Pero ang spiritual, wa maguba. No, di ba? Mao na atong solusyon. Haom kayo na sa atong konstitusyon. Kay nga atong konstitusyon is pro-God. Pro-God. Nga nga atong mga lawmakers, usahay, di na nila balihon ang pro-God na prinsipyo, adto sila sa legal ragyod, legal and physical. Nga, unsa may resulta kung mag-divorce, nalipay na ang asawa, kaya wa na siya ay banang buangon. No? Lipay. Ha? Oy. Pangutan na. Moingon na siya, yes, divorce na gyud panuwayng dako. Unya ang inyong anak, unsa may isulti? Ang inyong anak ba nga nahimo adto, unsa may isulti? Lipay. Sige, huna-huna. Nya. Inighuman nimog divorce, unsa may imong buhaton? Ngitag lain. Nya karon niabot na ang bag-o. Unya kay ang batasan pupariha ra man sa dadtong una. Unsa naman sa imong buhaton? Divorce na sad. Nya nanasan mo'y anak nga nahimo. Lipay na ka, nga naka-divorce na kagkaduha. Lipay pa ka? Oy, mag-anam og ka-dry ang imong kaugalingon kay moingon ka, I'm a failure in my love life, in my family life. Failure ko. Yang sunod, sa puto na kay kastanan, mangandoy kag partner, wa na mo punit nimo kay sa puto na kay kag naong. Di mag-self-pity na ka. Amo na ni crisis pa gyud ang imong working atmosphere kay sa puto na kay kas imong workplace, ang imo sa mga kauban dito magsige na sa glibak nimo, animal ay. Awa na. Wa na kay maayong relasyon, hastas imo mga parinti, wa na sad kauyon nimo kay gatakli-takli lagi ang taon kag bana or asawa, magdepresyon dayon ka. Nya katong imo mga anak nga nanagko na sad nga wa say klarong mama o papa, unsa say kahigibati ato sa putong sa kaitos tanan, magpa-attract to kay kuwang sa atensyon, magpangita og atensyon. Mao na mo apil ana mga fraternities, sororities nga maghimog mga milagro dihas kadalanan, mamusil ana mga tao, mangawat, magdinunggabay. Nya unsa may ilang nahatag sa katilingban? Mauni atong tan-awon. Ingkaw nya kanang declaration of nullity, Father, imo mangyapon ng buwagon, at least why marriage nga nahitabo, giprove nato na kining maong marriage dili ni tinuod, invalid ni. Nya unsa may kasagarang rason? Psychological incapacity to make a clear consent. Wa pa siya sa maayong psychological situation ni adtong pagkasal nila kay lagi mabdos siya. No, 18, 19 edad na mabdos, wa tuyua kay gatinukhangay og ang uyab, unya napugos og pakasal kay mauwaw man nga magbusyad ang tiyan, way bana. Ang laki sad napugos og pakasal kay nauwaw og nahadlok sa kaliwat o ginikanan sa babae nga isog kaayo. Ana, mao na mga psychological defects nga makapa-invalid sa kaminyoon. Pasabot ba sa atong mga decisions, labi na gyud aning mga dagkong decisions nga mo involve o kinabuhi sa tao o relasyon, sundo nato ang Ginoo. Mo to si Safan, pagka amgo niya, iyag yung gibag-o ang iyang desisyon isip hari. Nautunta ang ato mga leaders sa atong nasod magbag-o unta sa ilang desisyon.
Kana bang makaamgo ta nga sayop din atong desisyon, wa din ni mahaom sa Ginoo. Wa pa gyud mahaom sa konstitusyon. Muna maglalis na ron na sila, pero kay lagi inigbotisyon, mudaog man dayon ang majority, kay unsa man ang atong, unsa to'y tawag anang mudaog ang majority, mao'y majority wins, unsa to'y tawag ana? Parliamentary procedure ba ito na? Unsa to'y tawag ana nga desisyon? Dili man ta authoritarian na ang desisyon sa usa mo'y sundon sa tanan, pariha na mga taga North Korea, unsa pa nang uban diha nga mga nasod nga dili ba sa kana ganing democratic diay, democratic. Ang demokrasya kay ang tingog mas kadaghanan maoy sundon. Mao na mudaog yun igtingog sa kadaghanan. Bahala na diha ato lang ning suwayan. Total kita na lang say wa mag-implement ani. O lagi kita na lay wa mag-implement. Pero pangutan asad ang nag-implement. Unsa may ilang kahimtang karon in terms of relationship and in relation to peace and happiness in the heart of persons. Kumusta man sila? Taas kayo ang ilang rate sa depression o suicide. Na siya. Hilingay mong tupad. Ingna kumusta man imong heart ron, wa ka magdepresyon, ingna, wa ka ma-stress. Ana, kay nayuban diha, nindot kay mga naong, nindot kaayog mga sakyanan, nindot kay mga balay, pero sus, di nakatug. Sigig inom og tambal kay di nakatug. May paning way sakyanan, way balay, way hapit kaon, hagok pa nga nagdagook ang tiyan. Kanang na naghigda da sidewalk, anang na naglingkod, anang na mga squatter, kanang nagtarpulin-tarpulin lang ang ilang mga bongbong, ilang atop. Dali kay na makatug oy. Lingkod lang na gamay, hagok na kay wa ginay kabalaka, pero kaning ni ang dagko kay mga balay kasagaran ana mga ratulon, mga warrior, no? Labi na gina mag-anam kadako imong balay, makadako sa imong worry. Ang tinud-anay mga igsoon, kana bang ang atong gugma para na sa community, labi na gyud para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga dinaog-daog, para sa mga labing ubos. Kung kana na gani mo'y atong tagaan o gugma o pagpaambit sa atong grasya, there is healing, holistic healing, divine healing in ourselves. Una, sa atong tubag sa Salmo, niingon kita diri nga, unsa man? O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo dili ang sugo sa tao, mo'y maghatag natog tinuod nga kaayuhan ug kaluwasan. Kining atong nasod nga karon gi daog-daog, gibiay-biay, mura na lang tagi katawaan sa taga China, di na takasod ngadto anang atong saingan anang barko diyang gubaon, di na taka-resupply kay gibantayan na, mura na lang tag mga piso nga kupugan sa agila. Di ni masulbad pinaagig armas, di ni masulbad gani pinaagig legal matters gyud na kanang atong ipamugos ang atong kunuhayng balaod. Kay duna sad sila ditoy legal nga baruganan. Unsa may makasulbad ani? Dios nung pamaagi, gugma, pagsabot-sabot, pagpaubos, ang pagpakita nga nahigugma sad ta ni anang mga tawhana, ang ato mga silingan nga nasod, ato sang gihigugma. Kana mo'y saktong buhaton aron mobaw sad sila higugma nato. Kay kun ang kasuko o ang atong pagsigig condemn nila mo'y atong ipasa, magsigi sa na sila kasuko o condemn nato. Matod pa ni Kristo o matod sa mga propeta o matod sa mga apostoles, kung unsay atong gitanom maurasay atong anihon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon tamnan tikag gugma.
Ina. Sugod karon tamnan ti kag gugma. Nya moingon sa imong tupad patyon ko ng gugma. Asag di lang. Sige lang yung tanom. Madugay tubo ang gina. Na say mamatay imong gitanom. Sige lang tanom. Di jud ka maalkansi. Mutubo ra gina sooner or later. Makaanig yung kag gugma. So kamo mga asawa, tamni gugma ng inyong mga bana. Muani jud kag gugma. Bisan pagkatong iyang kabit tamni gugma. Muani jud kag gugma. Nay na problema kay karon nga mga ginikanan magsigig text nako pader unsaon ko ni ako mga anak din maminaw nako din gani mutahod nako dali pa jud kay masuko kun akong badlongon aning ilang kaadik aning cellphone kaning computer masuko na gyud wa nay klarong oras sa pagkatug ako dayang giingnan kadaghan ba aning imong gipangsulti kapoy paminawon usa ra gyud solusyon tamni o gugma higugmaan na ang imong anak mao ra gina mubahos ra gina sooner or later ayaw pagsigyaw-yaw higugmaa ingka unsa o man paghigugma nako mao na nay mangutana nakas Ginoo kada nimo ampo Ginoo tudloi ako sa dalan sa imong kasuguan kay ang sugo sa Ginoo gugma mao gi number 1. Mabita na kaning akong isigig promote dinhi kanang gi-practice na Moscovic nga among grupo ampo alagad antos ana gyud triple A ampo pangayuas Ginoo Lord unsaon ako pag-alagad kining mga buangon akong kaubas balay mingon dayong Ginoo unaha usag antos ayaw pagsigyaw-yaw mo na ampo alagad antos. Sige lang jud nagbuhat ang Ginoo na mo pahilo na sa tanan. Kay if God is with us, nothing is against us. Manindog ta.